Guys, nakabubo guys oh. Dagat. Guys. May istorya usa ka vlogger buotan kaayo gyud siya mga kabubuta wag na mo niya simple ra ang kinabuhi limpyo ang tingguha kabubo buotan kaayo panagadragud ang iyang trabaho sa asinan makita gyud siya nanging kamot para sa pamilya buotan kaayo panagadragud ang iyang trabaho sa asinan makita gyud siya naning kamot para sa pamilya dili man dato dili hambugero bisan unsa kalisod labang gihapon siya hangin man kusog balud man dako sa dagat siya mosalig dili mahadlok gyud ko kabubo buotan kaayo panagadrag gyud ang iyang trabaho sa asinan makita gyud siya naning kamot para Sumipat ka po. Let's go! Sa asinan makita gyud siya kamot para sa pamilya kung naamoy makita nga nagkinahanglan tabang dayon walay pagkuhan kasing-kasing putli tinutan ay maundagan gyud ni bilit niya kabubo vlogger sa Palombo sa asinan siya na ilhan karon mga kabubo suporta ninyo kay buo kayo tinuod yun ninyo Yay. Follow og share ayaw kalimti para sa vlogger nga buutan kayo good di ay kabubo padayon lang good ka ang kaayo nimo balusan ra gyud sa Ginoo kabubo buutan kaayo panagadrag gyud ang iyang trabaho sa asinan makita gyud siya nanikamot para sa pamilya buutan kaayo panagadrag gyud ang iyang trabaho sa asinan makita gyud siya nanikamot para sa pamilya Dako ang kaupat. Thank you guys. Thank you Lord.